Ka-adventure nako karon diri sa Palawan, diri sa lungsod sa Pilar. Nag-claim ko karon ka-adventure sa gipadala sa atong sponsor. Mega shout out sa akong sponsor si Ma'am Ernita Castillo nga naghatag sa kanang para hatag sa Pahalipay sa Katawhan ug Bohol ka-adventure. Okay, ka-adventure gikan na ta sa Nicole Store. Mana na itong napalit sa gihatag nga sa atong sponsor ni Ma'am. Hello Ma'am Nit Castillo, salamat kayo Ma'am sa imong gihatag nga cash donation para sa ang Pahalipay sa Katawhan. Kini ka-adventure bisag ginagmay makalipay na pulis mga Katawhan kay tagaan ka og usa ka book noodles. Among maton ka-adventure nagkuan mi og kanang amor arong aligri ka-adventure, nagkuan mi og kanang adventure na nagi-prepare na namo ang among Pahalipay sa Katawhan. Unya 45 ni kabuok nga noodles. Usa-usa sa lang ka-adventure kay una ko maning sugod. First batch pa ni sa among tagaan sa Pahalipay sa Katawhan ka-adventure. Nakaroon kami dyan ang kauban. Unya si Kuya Patrick ang nagunit sa uyog. O kanang Unya ka-adventure ug makaanay mga tao among tagaan pabunuto na mo diri ka-adventure diri. Pabunuto na mo diri aning papel ka-adventure. Kining papel ka-adventure na ay part ani nga walay sa mo nakita karong target number 1 ang mong nakita karon diri si sir kay nilakaw yung papa nimo sir. Okay, kanang among target ka-adventure og kay Patrick igi. Anami Pahalipay sir, among hatag ginagmay lang makabunot ka sir og Pahalipay nakakadawat ka. Sige sir. Abli trick abli. Ikay abli trick ana sige. Okay ka-adventure, na pirmiro na tong Pahalipay ato makadawat og Pahalipay. Okay. Wow. Ay man ka-adventure next time na lang ta. Okay, karon diri na atong mga kaigsoon atong mga Katawhan diri. Ma'am nami ginagmay panghatag ma'am, ginagmay lang Mubunot mo ani makabunot mo nami Pahalipay hatag ma'am. O sige ka-adventure atong sa atong game. Bunot ka. Bunot ma'am. Ikaw pa bunot ka ma'am. Okay. Hi guys. Bunot. Piring, gilaygit. Ay ma'am. Tuba. Wag lang ko ay. Pansit kanton si ma'am. Agi mo ma'am. Lang ko wala ka ma'am. Next time lang. Salamat kayo. Thank you. Basta may kasulti ma'am. Ang ako ay kasulti bahin sa vlogger karon. Thank you very much kay nakasudan na gyud mi paniud to. Okay, Carvin, salamat ma'am. Ari yung mayong udto ma'am, kanang nami Pahalipay ma'am. Bunot lang mo ma'am unya maka nami ginagmay nga man si ato si pura. Sige ma'am, bunot lang kung makadawat ka ma'am, nay madawat nato nga pa premium ang Pahalipay sa Katawhan. Ato kidiling ko gid. Bunot ta si ma'am. Usa lang bunot lang. Uyuga. Usa pod ka ma'am. Usa pod ka ma'am. Blanco ka ma'am. Beef, tagay si ma'am beef. Tagay ma'am beef. Blanco, next time. Natay. Ma'am, usa may itong kasulti ma'am. Salamat ma'am. Salamat. Sige. Dawat. Okay, salamat. Tara. Let's go. Let's go. Amayong udto ma'am, nami pa premium ma'am. Bunot lang diri ma'am. Na si ma'am naligo si ma'am. Sige bunot ma'am. Nay pa premium na ma'am. Ginagmay Pahalipay sa Katawhan ma'am. Dawat tanaw ma'am. Pansit kanton. Sige tagay mo. Sige pansit kanton. Tagay. Pati kasulti na to ma'am. Ay, salamat di ay. Kaway. Salamat Salamat yung udto ma'am nami Pahalipay sa Katawhan unya. Ginagmay lang ni ma'am, kuot lang diri ma'am unya. Naay paswerte ilay Pahalipay na mo may hatag ma'am ug makabunot ka ma'am. Okay sa nga na to ma'am? Aileen, hapos okay. Okay ma'am. Tara ma'am, unsay nakabutang ma'am. Blank. Next time na lang ma'am. Salamat. Kaway. Okay, ka-adventure Blanco ang bunot ni ma'am. Okay. Sige, ito na po sila. Next time, wag kaya po tayo ni ka-adventure. Okay, ka-adventure, padung na po may namin. Okay, ka-adventure, namin karon sa Barangay Bulilis.
nami sa Purok 4 unya among target karon adventure ato mi sa Purok 3 sa Barangay Bulilis. Among unahon diri sa Barangay Bulilis diri sa amo adventure. Amo ni unang sugod sa batch 1 sa Pahalipay sa Katawhan na akong mga kaubanan, akong mga bata, si Patrick, si Remark, si Inday Mary Joy, uban mo si Inday Mary Joy na Inday Mary Joy. Oh, padong mi karon sa Purok 3, to namin natagaan ka adventure nga mga Pahalipay sa Katawhan. Oh, kaway. Unong sa. Kaya namin Pahalipay. Oh, ato tagaan ka adventure, tagaasa mo. Ano sa Francisco? O sige, kot. Atong, wami pili nga tagaan. Basta makakot, hindi kot man kot diri. Oh, sige. O sa may nilot, dito sa nilot. Oh, wala ito Pahalipay sa Katawhan, ano man. Pansit Katawhan! O tagay mo tingnan mo. Sige. Salamat. O sige, salamat. Okay. O kalbidyo nakadawat sa Pansit Kanto tong nagmotor. O, mga tayo Pahalipay, halipay po sila sa Pansit Kanto kalbidyo. Bisag ginagmay. Basta kasing adventure nalipay gyapon. Amazing. Ang adventure padung nami sa Purok 3. Adventure ni istambay mi diri sa Mangga kay agi pangkapoy ako mga assistant unya. Nagdala pud mi og tubig. Kasi Inday Mary Joy giuha yak Inday Mary Joy. Gipanguha ako mga assistant. Sige ka. Kuta unya nami Pahalipay sa Katawhan. Kuta yan nami. Ihatag nagmay lang kot lang oh. O kot. Og sa ima kota ni mo sa tanaw sa na. Oh, sama na siya. Oh, sama na. Chicken flavor! Oh, tagayo. Sige, salamat. Usay ka sulti. Salamat. Salamat. Oh, sige, salamat. Hari sami. Sige, salamat. Chicken flavor! Oh, tagayo. Oh, sige ka sulti. Salamat. Oh, sige. Salamat. Ari na tanan tagaan ka pinsyo, nakaswerte po sila. Lipay sila. Picture alam mo nagtapok sila. Okay. Nami Pahalipay ma'am. Lingkod sa nami Pahalipay hatag. Ari nami Pahalipay. Oh, lingkod sa. Alam mo nagtapok mo nami Pahalipay. Oh, sige. Okay ra kay naramatas bahay. Okay ra. No sige. Okay. Bunot sa ma'am. Guniti. Usa. Si ma'am. Oh. Tanaw sa mo. Oh, chicken flavor, tagay chicken flavor. Beef flavor. Oh, kana. Wa. Sige sulti. Daghang salamat. Oh, ang sige. Okay. Pasalamat sulti. Daghang salamat. Oh, kaway. Okay. Oh. Timo sir, kag bulot sa sir. Okay, ari. Bulot sir. Oh, sige. Sa tuloy trick sige. Usa man ay mo na dawat. Beef, tagay beef. Usa man mo sir. Ay, wa ka sir, usa mo. Ay, wa ka sir, tanong. Oh, usa sulti, ma'am, sulti. Salamat sa imong Oh, kaway. Okay, adventure natin makita karon atong mga Katawhan diri atong mga nagtapok sila sa duyanan. Atong tagaan sila Pahalipay sa Katawhan. Kuan kanang kuot lago sa mamos pala gusa. Usa ma'am. Okay. Sige, abli unsa na? Abli. Pansit ka. Next time. Beep. Okay. Salamat saya kasulti ma'am, Salamat kayo na namisuda. Salamat. Sige, salamat. Adventure padung nami diri adventure na nami karon sa Purok 3 diri sa Barangay Bulilis. Adventure nami karon diri sa Okay ma'am, nami Pahalipay ma'am. Ari ma'am, bunot. Ari ma'am. Ay, bunot. Bunot. Okay ba atong adventure atong mga Katawhan? O sa dawat nimo? Beef. Ay, bunot usa. Oh. Usman, gimana? Beef. Ma'am. Oh, ari. Bulot.
Oh, chicken. Oh, chicken. Oh, chicken. Oh, kasulti, sir. Ma'am, kasulti. Salamat. Oh, koy. Kabidyo to nakita karon. Kisay nga nimo, sir, mo. Kalito kuya, o sige. Oh. Ani bunot, sir, kalito kuya. Bunot. Palipay. Sige, tara. Ay, next time. Oh, tara. Oh, salamat. Koy. Natay karon mga katawhan atong tag-atong. Hello, ma'am, koy. Ay. Oh. Ari, ma'am, bunot, ma'am. Nami palipay patag mo diri. Bunot, ma'am. Oh. Tara. Budget kanton, chicken. Budget kanton, oh, sawa tam. Usay kasulti. Thank you. Oh, koy. Okay, oh, nakaraw di. Alright. No, di pero na sa tiyo. Tawagi. Pot. Dili. Tara. Masa na? Ay, blanco din siya. Blanco wala. O, blanco. Sige, ito katawhan. Bunot. Sige, bunot. Okay. Tara. Ay, kanton. Budget kanton. Oh, taga kanton. Ay, kasulti. Marin, dagang salamat. Kasi nga mo? James. Ban? Oh. Oh, James Spider. Oh, okay. Salamat. Koy. Nakadawat si James Ban ukuan ha. James Spider kaka nakadawat si og pasikan to nalipay ka adventure sa atong palipay sa Katawhan. Na natin makita atong mga katawhan. Nata natin palipay mong di. Electric. Sige. Kukunot. Okay. Beep. Madawat yung beep. Okay, kasulti mo. Maraming salamat po. Tigyo. Kaway. Hindi natin nakita nga atong mga katawhan. Sige. Nami pahalipay dong. Kutak. Sige, kutak. Oh. Tara ko sana. Pansit kanton. Oh, pansit kanton. Sige, kasulti mo. Salamat. Oh, salamat. Video na si ma'am din ang labas si ma'am. Atong taga palipay. Ay, break. Uyuga. Okay. Kot. Oh. Okay, kot. Oh. Okay na daw. Pansit kanton. Kasulti mo. Kasulti ako dahil salamat kayo sa inyong pag-ani sa mong balay. Oh, nakarawat. Koy. Kita rin nga mga katawhan ako. Nami sir palipay sir ka. Kanang bunot lang sir, nami palipay pamatak sir ginagmay sir. O sige, bunot. Tara. Oh, chicken. Oh, sige kasulti. Oh, dagan kayo salamat. Oh, salamat. Oh, nakarawat ng adventure. Nakadawat og chicken flavor si sir. Adventure, ito na po may salain adventure. Sa adventure na si sir dire itong nakita. Kanang nami palipay sir ang ihatag sir. Kuot lang sir, nami palipay. Kuot kabuk sir, kuot. Okay, tanaw. Ay, blanco man. Next time nilang sir. Oh, si ma'am, tagay si ma'am. Basig kalo yan, naiya, naglasya iya. Sige, oh. Si Mrs. nimo ma'am, sir, oh, sige. Oh. Tay, pasig katon. Yes, pasig katon. Oh, pasig katon na. Pasig kasulti. Salamat. Oh, kaway. Video na po tayo diri adventure atong pan ato. Ma'am, yung udto ma'am. Wala kami parapol ma'am. Ma'am, bunot lang ma'am, basig maka kuan kas among pahalipay sa katan. Tara mo say usod ma'am. Oh, chicken. Chicken. Osay kasulti na to ma'am. Sige, salamat. Salamat. Si Koy. Okay. May kabi na po ta diri adventure na naputay laing atong kanan sa atong pahalipay. Okay, mayong udto ma'am. Kasi nga na to ma'am. Kasi nga no. Si Margie Bukaw. Huwag na namin pahalipay ma'am. Ako tang diri ma'am. Una ka balik sa among pahalipay. Sa ginagmay na ma'am. Dawata lang ma'am. Ay, salamat. Sana ma'am. Salamat. Ay, beep. Salamat kayo. Kasulti ma'am. Dagan kanyong salamat. Okay, ato sabahan si mo nakaswerte siya gift. Salamat. Koy. Okay sa usa? Okay. Masalam. Sige. Oh. Bukara.
Bibi. Wa. Imo. Wa. Oh, gyud si Osara. Usay kasulti nato sir, sa kasulti nato sir. Usay kasulti. Daghang salamat. Kasi nga nato sir. Robinson Robinson hapos. Okay, kaway. Pinchora na standby sa diri sa balay ni Ma'am Margie Bughaw. Shout out ni Ma'am Margie Bughaw. Nami silang manggahan diri kami nagpaway sa kay gabing initaw niya. Ako pang gipakaon ako mga kaway ako mga assistant. O kaway salad. O lamian kayo ng salad diri sa Ma'am Margie Bughaw. Welcome adventure na akong mga kauban na meron sa sapa diri sa Purok 3 Bulilis. O kung mga kauban. Okay, adventure mangita na pud mga katawhan ka-adventure nga among tagaan sa among Pahalipay. Adventure na po tayo laing tagaan sa atong Pahalipay. Ali. O ko sa nami kot og sa day. Asa yung mama day? Asa yung mama? Dali, okay, ko ta day. Sama niyo daw. Chicken. Oh, chicken. Tayo chicken. O sa kasulti na to, dahil sa kasulti. Mama sa kasulti na to. O koy. Oh. Nami sa Purok 3 karon ka adventure. Karon na napon mila tagaan nga Pahalipay. Ma'am, kisay nga na to, ma'am. Rustika butlig. Okay, rustika butlig. Lima ka lang bunot man. Wala lang usa. Tanaw. Okay, tanaw. Good, tagagit. Okay. Usay kasulti na to, ma'am. Usay kasulti. Salamat. Basta pa sila. Kanang kaway, ma'am. Daghang salamat. Okay, ma'am, na nakadawat si ma'am og beef chicken. Salamat sa akong sponsor, Ma'am Net Castillo. Salamat ma'am, natagaan na itong mga daghan na natagaan nga mga noodles. Okay, ka-adventure, ito nakita karon nilakaw yung papa day. O si nilakaw man yung papa, si ma'am lang at babunot-bunot sa ma'am. Kato ka man yan. Okay. Pasin ka to. Sige kasulti. Salamat. Basta gilamat ko no. Salamat. Okay, salamat. Gilamat. Koy. Sige na to. Gini Oklida, okay. Kaway na po tayo atong Pahalipayan si ma'am. Kasi nga na to, ma'am. Ma'am Mirta Oklida. Bunot ma'am, kay nami Pahalipay bunot. Bunot. Oh, tanawa ang sanay ito. Tanawa. Oy, chicken bro. Chicken oh. Kasi kasulti na to, ma'am. Salamat na si ma'am, nangabli na si iyang pultahan. Wag ma'am, nami Pahalipay ng puot lang ma'am. Baka daw ko sa Pahalipay, Pahalipay yung ginagmay lang ma'am. Sige. O, tanawa, saan isod ma'am, tanawa. Chicken flavor. Dawatang usay kasulti. Salamat. Kasi nga na to. Juanalisa Juan Elisa. Okay. Koy. Nakapumantay pang hatagay nga. Si kot og usa mo, usa kot mo gusa bit. Kot mo gusa. Kita na Pahalipay hatag sige. Tanaw sana. Say mo. Pansay ka doon nimo. Pasig kanton. Oh, pasig kanton. O sa kasulti. Maraming salamat. Ikaw sa kasulti. Salamat, sir. Oh, kaway. Apilon na to si Sir kay natugol kanina. Tanaw sa. Oh, tanaw. Chicken flavor. Okay. Salamat kayo, sir. Salamat. Kaway. Pasay na bunot mo. Chicken. Oh, chicken. Kasulti na to, ma'am. Kasulti. Daghang salamat. Okay, Kadventure. Napasalamat si ma'am nakadawat yung chicken. Nataron ka, Kadventure. Na po tayo lang nga taga Pahalipay. Nami Pahalipay diri, sir. Kasi nga na to, sir. Abunot lang po sa sir. Kaya nami Pahalipay hatag, sir. Napagabunot ka. Ay mga tao dyan. Okay na muna. Bungagat. Ulit lang muna. Tanaw. Okay. Sige, tanaw. Usay mo. Lang ko ka man.
Blanco. Nami pahalipay hatag, ma'am. Bunot lang, ma'am. Bunot lang. Makabunot ka sa palipay. O, tara mo, masaya isa sud. Pansit Canton! Oh, Pansit Canton, oh. Okay, Pansit Canton, oh. O, sa ikasulti, ma'am. Ikasulti. Salamat. Salamat. Sponsor. Kasi nga na to, ma'am. Kasi nga na to. Marilyn. Marilyn. Petal ko rin, okay. Si Ma'am Marilyn Petal ko rin. Nakadaw to. Pansit Canton. Kaway. Okay, palipay, ma'am. Kuot lang dali, ma'am. Makaswerte ka, ma'am. Nami ginagmay nga palipay, ma'am. Okay. Ana, ma'am. Okay. Kuyo. O, tara, ma'am. Wala. Ay, wala man. Next time na lang ko. Nami palipay. Ari. Nami palipay. Kuot lang dali, sir. Makadaw ka sa mong. Okay. Imuna, sir. Okay. Kuot. Okay. Abli. Ito na. Bip. Dewata. Ayo. Tara, abli. Abli muna. Palipay. Sige. Kasulti. Salamat sa pahalipay. Ay, nag-standby diri sa purok. Atong ari on sila. Ari Marian. Ay, mayong udto ninyo, ma'am. Mayong udto nami palipay hatag. Oh. Kuto ko sa. Usa lang, usa. Ma'am, kuto ko sa mo para palipay. Palipay. Oh. Oh, sana. Kaya pasa. May swerte mo, ninay. Imo na nay. Pansit Canton. Tali Pansit Canton. Oh. Okay. Sige nga to. Tiba kinako kuyag. Koy. O sa ikasulti nga kadawat Pansit Canton. Salamat sa kalbityo na kadawat. Kugusa. Palipay. Oh, tara. Bip. Tagay bip. Sir. Singan mo. Ha? Ubay sa trabaho nimo. Naningi kolektor ka? O si bullet apil. Para sa itong mga katawhan convention. Ano? Sige. O sige kasulti. Salamat kayo. Mama, sige kasulti nimo. Salamat. Okay, convention nakadawat silang si sir o si ma'am. Sekundari kay para sa mga silingan. Ay usa. Ano paano to dito balik? Wag hapon. O para sa yang mga aptuhan. Wag industry ka Oh. na kusod. Wag hapon. Okay ka para sa yang mga uyuan. Oh. Ato na lang suliton ka adventure. Wag hapon. Para sa yang kuan yang maninay. Puro wasod. Oh, nana ni sir. Nana. Si pagkapoy lagi mi padung nami uli adventure pero naibilin. Ay, kara. Oh. Bilan naay upat ka adventure, naay upat na hibilin. O sige bi. Upat na hibilin. Oh. Obot, kamong kaning upat ato pa buto nito mga kauban ka adventure. Usa. Sige. Ay, mangkot. Usa. Sige. Salamat ka adventure. Anya ka adventure ang sobra. Ay ipakita niyo sobra. Oh, ang sobra agi-ari na lang gipang hatag sa mga kauban ka adventure para na po ila. Padung nami uli ka adventure. Daghang salamat ka adventure maginaot ka adventure. Nahuman ra gyud ang among first batch nga panghatag ang palipay sa Katawhan. Unya daghang salamat sa akong sponsor si Ma'am Net Castillo nga nakagahintas mga katawhan bisag ginagbabasa kasing kinasing-kasing malipay na atong katawhan. Unya kanyo adventure, unya ako mga followers, ako mga igsuon, daghang salamat ninyo sa iyong suporta. Maginaot ko, nagmalipayon mo sa akong video. Ayaw kalimot pag-subscribe sa akong channel, Renato Adventure. Ayaw kalimot ka-adventure, pag-click sa notification bell para makasunod mo sa akong daghan nga video. Daghang salamat ka-adventure, God bless! Thank you.